boy. Saan gob? Lain na ba? Nagsaw-saw. Ay, sige na. Ay, nanik. Sorry gob, nanik. Ay, stress mo ka eh. Bukid ni boy. Bukid ni gob. Piling mo dagang katawhan diri nga muboto sa ko ha. Ay, simpre. Solid ni mo tanan diri. Eleksyon biya ron. Mao gani, ako na lang silang gikontak daan. Wala pa Kontak nito. nimo. Ako Di pangamo na tanan mo mga katawhan diha. Kitagaan mo to 500. Tanan. Ibot bayin jud boy. Bisan pagkatong pinakatasan nga bukid ay balay nito akong gikamang. Okay boy. Pero kani boy bukid man ni boy mangumpanya ko diri. Masako man akong papa nga presidente. Masako akong papa dili ko basta-basta mo biyahe diri og walay mga bodyguard. Ay, bodyguard di mo kinahanglan gob. Kulang ka dungagan ti ka. Basi gusto ka na ako ma-recommend si mo ha. Na ka recommend? Daghan ko kontak ka na. Dagan ka kontak. Sige. Siyempre. Ako ang isa sa akong role boy, gusto na ko ang isang bodyguard na ako is dili bayot, Na ako ana. pure lalaki, Naagyapon. dagag tato, Naagyapon. isog, Naa. o full vaccinated. Tama kay tong tao nga akong giisip para mabodyguard ni mo gob. Nakakatawagi boy. Tawagan ako. Tawagi. Padaliya boy, padaliya boy. Hello gaw. Oh, bakante ka karon? Ay, kaya kay tambay ra ka day. Na ako'y patrabaho si mo ba? Oh, panginanglan kung tawa kong amo, si Gob ba? Oo, uy. Good shit kay niyo, ibu. Niya. Good shit naman kanay mong mga project niya. Sige, pagdali ha, kay magulat ni. Oh, sige. Good shit na, Gob. Andawin Goods na. na. Oh, Andawin na. good shit kay to. Ato ra no tandere. Oh, laton na to. Yo, Major. 9-8 Rambo. Ang sniper dia. Plaster na? Kana. Ang mga batos-batos ito. Kalat na. Okay. Okay, Boy, ganihar ako si gulat boy, marag dugay kay imong gitawag nga bodyguard. Boss, kining relax lang ta boss. Kay mo kalit ratong sulpot ron boss. Kuya, tumataag. Kuhan, talig boss. Ako pinakadili ka na sa ka bodyguard gusto na ko on time jud. Di na lagi ito ron, awat. Boy, marag dugay kay imong kauban boy. Boss, nalagi ito ron boss. Boy, ano na? Ay! Sumunay! Boss, mo niya kung gago. Boss, mo niya itong kuwang bodyguard boss. Duga na sa bana, mataan na kamang-kamang, manaasa, managikad. Go! Tinid mo lagi ni. Alangan, tangawa po niyang gagihan boss. Oh, di po di lalim boss. Dito sa bakilid ng angin. Go kay kamot. Sige na boy, diri sa taboy. Unsay mga 5 qualification dali para dabaton ako. 5 lang boss. 5. Sakto kayo, kuya, kaning kurso na human boss. Kurso, sige. Unsa man na mga kurso ha? Pinakauna nga na human na ni Mauti. Mauti. Oh, Maayo ni maayo. Unsa pa? PNP. PNP Police. Oh, Si unsa pa? sundalo. Sundalo. Gahin ni sa Sundalo. Scott Ranger ni. Unsa pa? Mawasapano. Mama sa pano. Oh, Kuyaw, unsa pa? NPE. Kini ang gipangita bukid bi ani. Siyempre, Sanay ni sa qualify ka na. Sanay ni sa bukid. Ganahan ko ang Gano. mata. Sige boy, except sa lima boy unsa may lain kurso na. As of now, boss, Asok na oh. nag-skwila ni Bagani. Nagspilag bagani ganahan ko ani. Good shit, gani kayo. Grabe standard ni. Ganahan ko ani. Unya boy, isa sa akong qualification boy, dapat vaccinated ako ang bodyguard. Vaccinated ka? Ay kamay. So karon you're hired. Good sani. 30 mil ang bulan. Kana ka, 30 mil, good shit. Merindar pa na. Papayilabot vitamins. Karo nagsugod na ang kampanya sa Barangay Pag-asa. Dito atong ruta. Dito ta mga Karon, mato talito ron. Dito ta ron. So karon akong gusto is protektahan ko ninyo ha. Lingi-lingi mo sa wala sa too. Kung nabay sniper, Automatic at anytime. tanaw niyo mo alirto ka. Di ko gusto tanga ang bodyguard. Gusto na ako pulido pagkatrabaho. Alam po gawa yung pagtatanga gaw, ayaw kong pagkaulawi. So mabante na taboy itaod. Arreglado, boss. Let's go. Let's go. Putik kami nga nung ikaw may tunga. Ikaw naman nagkibatayan. Nino na ako tunga. Ito. Tara. Kabuhi man yung kauban na to. Putik kamay ba yun sa mani boy? Parindugan na boy. Ikaw, tindog di ako. At stilan. Lima ka kurso, magagma pa. Ikaw po, na boss. Layo mong kayang gagihan, boss. Ano yun? Tara.
Takaw ba ni Moy? Bisa tabangin, abre. Gub, tabangi, Gub. Amin ang itit, eh. Tabangi ba? Tabangi akong gagaw. Gub. Ano style na ni, oy? Kung sa makadira, magtanaw na ka niya. Gub, ikaw lang kay gikapoy ko. Gub. Pwede ko masiin. Hindi manin mo siya yun. Hindi lang, boss. Ay! Maliit na ko ba? Oh, linki. Salamat, boss. Ito na. Dali niya. Hello, Mare. Musta yun dyan? Kailang? Ah, okay. Hello! Okay, musta mo dia? Ate sa kamay kayo to. Ay, kamay. Unsa man ni imong gikawa? Uy! Unsay mo ingon? Wow ko. Dahil ko tubig. Ay, ka man nangayap ng tubig. Umangay kong ihuang ang gobernador ko. Paling tubig ito ko. Ay, tindahan ito. Matay, Gub. Ay, kailangan na ako ba? Wala mo na swituan ng lugar, Gub. Ikaw man ang swituan. Ikaw lang ipalit dito. Ah, tubig. Di ba kuminog ni Church Spring Bus? Wilkins, may akong himnon. Hello, kumusta mo? Kumusta mo di ate? Ah, okay lang? Ah, okay. Gobernador ay kalimot sa eleksyon. Ay mo kalimot sa eleksyon ha. Gobernador Kintoy. Kumot na ya, karong eleksyon. Gobernador Kintoy. Okay, Nay. God bless inyo ha. Kumusta mo diya? Kamay na unsa naman po ni Boy. Tata, anawa ba? Tig ka may, boss. Nakalibang. May labada sa ulo na niya, oy. Sorry, Gub. Dagan kayo? Gob, sorry Gob. Wala na di ko shirt, Gob. Good sa kuha ba? Wala na shirt? Wala na, Gob. Wala na problema na po di Boy. Wala yung molder ni Boy. Layo kay Mulder, boss. Hello? Nanay Trombo. Basta na sniper niya. Kaya nasugo na si Goldre. Karong mabutay ng eleksyon, magulat ko sa inyo ang mga boto. Ah, maayo. Kaya nagsugod nag-speech si Goldre. Oh, yan ako. Okay na ka? Okay ako, Gob. May gani, nasi Gob, Gob. Good shit! Good shit!